sa sinagdahanan, ipag-isyot ang tinatawag mo. Sa panahon na kami masakit, sana Mabungahong kagabhion mga igsoon, nag-live na gyud ta. Medyo nadugay o gamay kay saba kay iro na mo dire. Maka-distract ba? No, so this time pwede na mo mag-share mga igsoon, pwede na mo mag-type og at followers at highlights at everyone. O pwede na ninyo i-mention yung mga higala. Atong imaritis ang pulong sa Ginoo nining kagabhion mga igsoon. Atong ipalanog-lanog. O darao. Shout out sa akong manghodya si Shalom ug sa iyang mga bagsik nga anak si Jayon ug si Gian. Niya ako sang i-shout out di ay ang si kuan ay magsigig tan-aw daw nako diha. Okay? So ako sang tan-aw na. Ko shout out ni kay nag-atang na ko ni ganina ra. Okay? Akong gi-shout out si brother singanan niya Radi Elliot. Sakto ba ko? Ano na ko be? Tinod nga na ya. Ang ngalan is Radi Elliot nga naa karon sa Look San Remigio. Okay? So shout out ni Brother Radi Elliot nga naa sa Look San Remigio nga nagtan-aw karon ug ang iyang tibuok pamilya, no? Si ako mangod si Shalom ug tanan nga naa diha. Mayong pagtan-aw diha usa ka adlaw. Unta makadalaw ko diha, makabisita ko diha. Itugot sa Ginoo, no? Salamat sa higayon, salamat sa kanunayng pag-abang ba, kanunayng pagtan-aw. Oo, ha. Okay. Mana? No, God bless. Naamo sa akong mga pag-ampo diha, no? Elliot family na diha sa San Remigio. Look ba to? Parihar lagi na dito sa Lokata, Look. Okay, Look San Remigio. God bless. So ako mag-share sa ako sa ni-share kay ako sa ning i-share sa ako ang personal account mga igsoon. Nya kamo sa diha pwede na mo mag-share igsoon. Okay? Sang i-share. Nas Jayon daging. Shout out ko ni ay mas Jayon da. Dali chike. Pag ayo hinay dia. Dali. Okay. Asa daw Jayon? Napa diha? Og si Gian. So ako sa ning i-share mga igsoon. Mag-on tupiging kay next week mo adto mi Cagayan, adto mi George. Salamat sa pag-shout out Pastor. God bless sad. Brother Radi, God bless. Gaplano mi makalaag mi diha pohon. Nindot ka nga makahigop unta mig tinuwa. Tinuwa ba na may tinuwa di ano? Sabaw, nindot kay na diha ba? So kanang mga tamban diha, aguntahon na to na lami magyapon na hinay na. So pohon itugot sa Ginoo. So mag-share sa ko diri mga igsoon. Shout out Nerve Brooks Gilay. Salamat sa lamiang nga iskindi nimo. Og nindot kayo mga turon unsa pa to? Nindot kayo ginanggang. God bless. Okay, so i-check. Oh, okay, done sharing. Okay. So nahuman ako share mga igsoon Kamatik Algerix Brad. God bless. Salamat sa imong pagtan-aw. Regards ko ang Brad Joy ha. Ako sang gi-shout out si Brad Joy Pintados nga naa karon sa Sandingan Luon usa sa gibag-o sa Ginoo. Gipahigawas gikan sa mga kalaki nga di maayo ba. Okay? So shout out tanang mga viewers na mga followers in different countries around the world. Shout out nako tanang mga OFW, tanang mga seaman diha, no? Nas nadi daging sakay na. No, basta mga seaman, appeal na siya seaman. Okay? Tanang mga seaman, tanang mga naka-permanent resident diha, no? Sa lain nga mga nasod igsoon. Shout out, no? Naamo sa kong prayer. Okay. Salamat, Pastor. Okay. God bless, Brad.
Pohon-pohon, kita na punta. May gabi, Pastor, watching from Mindanao, Bukidnon. And again, watch out, okay? Watch out for us. Cagayan de Oro. Anami karong Pizza Trees, June 3. Sumulaglaag agad pumidiha sa inyohang nindot nga lugar. Okay? Gracias sa Ginoo. Okay? So, ang shout out tanang piniriso diya nga nagtanaw, mga inmates, mga followers nato, mga brad sa nako lunglib kanunay mga brad uban sa grasya sa Ginoo. Unya tanang mga jail officer, mga warden, tanang mga security guard diha, shout out mga mga higala nato sa Armed Forces of the Philippines, mga military, daghang nag-message nako mga military. Nagpa-advise, nagpaampo. So shout out, okay? Og ako sang gi-shout out ang of course, ang mga bombero nasa fire nga mga classmate nako. During my criminology days, mga igsoon, dili man tanan nagpulis ang uban na sa bombero. Shout out kay natay mga followers diha. And of course, di gyud na ako kalimutan ang mga kapulisan diha, no? Shout out tanang kapulisan, Luzon, Visayas, and Mindanao. Campus Menya, Cebu, Tagbilaran City, Barracks. Okay? Shout out tanan, different station o lain-lain nga istasyon dinhi sa Bohol, mga PCR diha, shout out. Akong mga amigo nga mga hepe, shout out tanan, no? So dili lang muna ko tagsa-tagsaon, basta shout out ninyong tanan. Okay, mga hepe. Mga hepe nga mga classmate nako na. Okay? Ako na lang nganlan bi among bag-ong hepe diri sa Clarin Police Station, si Police Lieutenant Chief Amba. Okay, bag-o ni siya ni Puli ni among hepe diri mga igsoon sa una nga si Police Captain Sir Eliasar Milumida. Ming retire naman siya. Sir, we miss you. We miss you. God bless. Salamat sa imuhang presensya sa mga panahon nga nag-uban-uban ta sir diri sa Clarin. So, welcome Chief Amba. Niya ko lang gi-shout out akong brad nga bagtik sa gayo from Seas Captain in Arms nga naa sa Kandihay Police Station, si Police Captain Albert Sator. Akong gi-shout out akong classmate nga si Police Captain Jasper Reyes, Police Captain Renan Romulo, Police Captain Sir Unyot Introleso abay nga ning kuan na siya ron ning nag-schooling para major. And of course, kung Brad sa Seas Captain in Arms nga hepe sa Talibon Police Station, Police Captain Brad Sir Miluria. Okay? Shout out sa si Major Ray Olar from Loon Police Station. Okay? Whew! Praise God! So, shout out sa tanang mga kuan na to, no? Mga subscribers. Thank you kayo sa inyong pag-subscribe. Ani nga page and sa mga subscribers sa tuang YouTube channel. Ang uban wala pa kay balo na ata YouTube channel. Based upon request guni kay daghan kay nag-request nga mas mayo pastor nga naa ka sa YouTube kay mas dali ra daw nila makit-an ang mga live na to kung i-transfer nako dito akong i-upload. So granted igsoon. So ang links atong YouTube channel na makita ninyo diri sa caption ani nga live igsoon. Ini-click ninyo diha, dalhon mo dito. Mabungahong Kristohanon gyapon na. So free ra na igsoon ang pag-subscribe ana, no? So God bless. Salamat kay no og sa mga followers nato nga 152,000 followers og mabungahong Kristohanon himaya sa Ginoo ang tanan. Namo sa akong prayer kanunay ako nang hinaot, ako nagaampo igsoon nga kamong tanan mga viewers, mga followers nagtan-aw diha. Naamo karon sa maayong kahimtang, maayong panglawas, puno sa pabor, grasya ug proteksyon sa labawng makagagahom ug labaw sa tanan, duol sa Ginoo, uhaw sa presensya sa Ginoo. Amen. So let's pray. Okay. Kay murag nangandam na ni sila diri akong asawa ug akong anak kay mga on daw mi. Unya pa. Ha? Ning tanaw dire? I-shout out na diri si Kuan. Say nga, love. Ano diri pakita diri? Ha? Arwil Perez kuno from Zamboanga. He's watching this time. Okay. So daghan kayo. Tanaw na to no, Mindanao. Shout out. Luzon, Visayas, and Mindanao, maayong pagtanaw, maayong pagpaminaw ug mabungahong kagabion kanatong tanan. Sister Mary Joy from Israel, she's watching this time. God bless. Brother Ryan Galaneda, maayong gabi pastor, pa shout out ko. Galaneda family nga taga Cagayan di Oro City. God bless pastor sa tanan Cagayan. Na ako diha Brad next week. Okay. Tanan nga gusto makakita na ako daghan kay si chat nako nga taga Cagayan. Makita ta diha kay ngano man
murag taas mi og adlaw siguro diha kay bakasyon man sa among anak are. Mao na nga among gi grab na nga opportunity nga maka di mo adto na pud miglayang lugar ba kay di sigpundo dire, no? Shout out Sir Rogie Abergonzado, a good friend of mine, police officer nga na-assign sa Davao International Airport. Okay? So let's pray. Atong i-welcome ang presence ni Lord, mga igsoon. Atong i-invite siya sa atong pagabuhaton karon kay kung wala siya, wala tay mahimo. Kung wala si Lord, igsoon dili nato mas mapalawman ang iyang pulong, no? So ato siyang i-welcome ang Espiritu Santo, ang iyang presensya, ang iyang gahom igsoon para mas mapalawman ug mas masabta nato ang pulong sa Ginoo. Let's pray. Labing gamahanan na mga Dios, salamat Ginoo ni ining matahom nga kagabhion, laing higayon nga imong gitugot kanamo. Dili tanang tao karon Lord na ay higayon na ay panahon nga mamati sa imong pulong. Dili tanan na ay tsansa, na ay oportunidad Ginoo nining taknaa nga makadungog sa imong pulong apan bulahan kami Ginoo. Kay imo ming gitagaan Ginoo bulawanon nga oportunidad nga maminaw, mamati, mamalandong, maghisgot sa imong balaang pulong. Apan sa dili pa mi magpadayon Ginoo nas tanan susiha mong kasing-kasing. Kung naman kay makit-an Ginoo nga mga butang nga wala mi makabantay, wala day kanalipay kay kaning usahay tao lamang mi Ginoo, usay magtuo mi nga sakto mi apan nakalapas na day mi sa imong kabubuton. So Lord, pasaylua mi, limpihuay mong kasing-kasing, imo aming andam angayan takos, mamati sa imong pulong, mosalod sa espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo this evening, Lord God. And I pray, Lord God, tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, ug andam musunod sa imong pulong Ginoo. Kay ang panalangin, ang milagro, ang pabor, naa sa pagsunod. Dili inap nga maminaw rami, Lord, ipalabay sa pikas dunggan, but Lord, I declare it and I pray it in Jesus' name. Nga kaming tanang mga maminaw karon Ginoo, nami kasing-kasing willing anda mosunod sa imong pulong Ginoo. And of course, among gipangayo karon ang kaalam nga gikan kanimo aron among matugkad, mas masabtan, mas mapalawman ang imong pulong Ginoo. Tagay usab og kalinaw among unahuna Ginoo, ikaw lamang among ipataas karon. Walay lain nga giisa karon, dili simbahan, dili relihiyon, dili pastor, dili pundok or mga grupo, kundi ikaw lamang Ginoo. It's Jesus Christ, the King of Kings and Lord of Lords. So, ikaw among gibaya, we adore you. We honor you this tonight, Lord God. We glorify your name, Ginoo. Ikaw among gipasidunggan nining kagabhion. And right now, Lord God, among giampo tanang viewers karon. To all of the viewers right now who are watching this time, Luzon, Visayas, and Mindanao, bisan naa sa lain-laing kanasuran, kutob sa makakita, makadungog, makatanaw nini Ginoo, bisan pa man ang mag-replay Ginoo, I pray mamuhat ka silang kinabuhi Ginoo. Ipabati imong gahom, ipabati imong presensya, ipabati Ginoo ang dihog nimo, ipabati ang lihok sa Espiritu Santo, Lord God. Nining taknaa sa kagabhion, sa tanan nga mamati ani Ginoo. And Lord, imong kabubuton may matuman. Holy Spirit, this is your moment. Ikaw na'y bahala. Again, i-bless tanang viewers karon. This is our prayer, Ginoo. Mao ni among pag-ampo sa pangalan ni Jesus. Amen. So again, mabungahong kagabhion. This time we have 163 viewers. Okay? So, let's start. Again, before we proceed, before we continue, before we move on, I just want to encourage everyone nga i-mention inyong mga higala dire, no? Inyong mga hinigugma, no? Inyong mga kaliwat. And ayaw kalimot pag-type at followers at highlights and at everyone igsoon para makabantay inyong mga friendship ninyo ba, no? Who knows? Usa sa inyong higala nag-need ani nga mensahe para iyan eh. Amen. So, ang atong topic for tonight is about kana bitawng usa ka butang nga maoy dakong hinungdan nga ang grasya, ang panalangin sa Ginoo mababagan. So I'm talking about sa English kanang gitawag og hidden sin, kanang sala nga atong gitaguan, kanang sala nga atong gipugos og tago-tago nga sa Ginoo dili man ta makatago in town. Tago plus tago equals kitaan, no? Usa na kababag igsoon sa blessing ni Lord.
Na mga panahon nga lami na taganahan na si Lord mo bless nato. Kay nadungog niya ang atong pagampo nga natay gipangayo pero unsaon niya pag-bless? Kung naa tay gitago-taguan nga sala nga wala nimo gisugid. Sala igsuon nga sige kag tago ana kay nganuman. Kana bitawng nagpa-asip ka, no? Igsuon delikado na. Ha, delikado na po. Yes. Atong pasultion ang balaang kasulatan. Amen. Maayong gabi, Pastor. God bless. God bless you more, Sister Rosemary Ayla Utas. Okay. Let's start. 180 viewers. Mary Jane Belligas Ponce from Ormoc, if I'm not mistaken. Have a blessed evening, Pastor. Okay. Let's start. Okay. Praise the name of the Lord. Atong pamalandungan karon mga igsoon ang pulong sa Ginoo nga sinulat ni Haring Solomon diha sa libro sa Panultihon kapitulo 28 bersikulo 13. Again, according to King Solomon in the book of Proverbs or Panultihon or Proverbio, sa Panultihon kapitulo 28 bersikulo 13 nag-ingon, dili kagayod mo lampos, dili kagayod mo lampos, dili tagayod mo lampos sa kinabuhi kung taguan mo or taguan nato ang atong mga sala or ang imong mga sala. Isugid kini og paghinulsol og kaluy-an ka sa Dios. Again, Panultihon 28:13, dili kagayod mo lampos sa imong kinabuhi kung taguan mo ang imong mga sala. Isugid kini og paghinulsol og kaluy-an ka sa Dios. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Shout out to 106 viewers this time. Okay? So, nagaingon ang balaang kasulatan igsoon. Gipanumduman ta karon ni Haring Solomon kung unsa ka danger, kung unsa ka peligro, kung unsa ka delikado ning magtago-tago ta og sala igsoon. Magpaasip ta nga wa tay gihimo nga dili maayo, magpaasip ta igsoon nga balaan, magpakaron ingnon ta igsoon dili ganahan ang Ginoo na. Nag-ingon na balaang kasulatan karon mga igsoon. Sa gingon din ni Solomon, dili kagayon mo lampos sa kinabuhi kung taguan mo ang imong mga sala. So igsoon bisag unsay atong pagpaningkamot, bisag unsa ang atong effort nga gi-exert igsoon, bisan dako na kay gasto, bisan magtulo pa atong luha atong singot og dugo igsoon, kung natay sala nga gitago-taguan nga dili na to isugid, dili na to itugyang sa Ginoo, dili na to hinulsulan igsoon, sige tagpakaroning nun, sige tagtago-tago igsoon sa gingon diri, dili tagayon, dili ta mo lampos atong kinabuhi, sumasayang atong hago, masayang atong effort igsoon, masayang atong pagpaningkamot, no? Masayang atong sayo pagmata kay naning kamot ta, atong mga nindot kay nga plano nga gidesign mo ending ta nga disappointed. Mo ending ta igsoon nga madismaya ta sa katapusan ngano man tungod lang sa sala nga atong gitago-taguan. Sa sala nga atong gisikreto, sa sala nga wala na to gisugid, sa sala nga nagsige kag tipig igsoon, wa ka kaybaw, si Lord ganahan unta mo bless nimo. Si Lord ganahan unta mo panalangin nimo. Si Lord ganahan unta mo pakita mo pasinati nimo mga kaybulungang butang apan tungod anang sala nga gitago-taguan nimo. Tungod kay nakay sekreto nga wa kay bawo imong bana, wa kay bawo imong asawa, wa kay bawo imong mga anak, wa kay bawo imong ginikanan, wa kay bawo inigugma nga nakay sala nga gitago-taguan igsoon. Maunay babag igsoon. Maunay hinungdan. Maglisod si Lord og bless nimo. I-prosper na unta ka ni Lord, pasinsuhon ka, pauswagon, palambuon. Na unta ipakita si Lord nimo nga kahibulungang butang kay palangga kaniya. Apan ang kanang sala nimo imong punang gipalangga igsoon. Isugid na. Tanawa. Next line. Panultihon 28:13 no? Ang next line. Isugid kini og paghinulsol og kaluy-an ka sa Dios. Ingana ra. Isugid. Isulti sa Ginoo. No? Ayaw si tago-tago diha igsoon ang kuna. Subo pamalandungon igsoon nga daghan kayong mga Kristohanon. Bisan pag mga alagad sa Ginoo. Ning claim nga mga alagad sa Ginoo but dili nila dawaton ang mga sala nila. Nga na sila gihimo nga dili maayo and then gi-expose nya. Dili nila ang kuno no. Ilaha man hinoong salipdan og bersikulo.
Kana bang, what I mean is, ilahang gi-justify ba? Kasabot mo justify, kanang ila jong barugan nga di, murason yun. No? Murag si Adan ba? Lalaki, oy Adan, nga man na, ang babae mangkot nga imong gihata, no? Inga na, ba di mo angkon na lang, di tayo nga nakasala, igsoon. Abi mo, igsoon, dili ganahan ang Ginoo anang di mo angkon. Dili ganahan ang Ginoo ng hipokrito. Dili ganahan ang Ginoo anang magpaasip ta nga wala tay sala. Magpaasip ta igsoon nga wala tay gihimo nga dili maayo. Nga ang tanan dayag kaayo sa mga mata sa Ginoo. Di ganahan ang Ginoo nang magtago-tago. Di ganahan ang Ginoo ng hipokrito magtipig sa iyang sala. No, di siya ganahan ang igsoon gusto si Lord manggod kanang gusto siya og kana bitang mo angkon ta, mo admit ta, mo accept ta, no? Kay mas mao ni ganahan ni Lord. Tanaw, tagaan ta mong example. Nay do ka tawo nga nagampo. Okay? Lucas 18:10 hangtod sa ubos. Ako basawa na. Lucas 18:10. Na istorya mga igsoon nga gi-share ni Jesus. Okay? Lucas kapitulo 18, arita mag-start sa 10. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pag-ampo. Ang usa Parisiyo ug ang usa kobrador sa buhis. 11. Ang Parisiyo nagtindog ug nagampo. Bulala kayo. Nagpaasip nga way sala. Ay abi nyo igsoon ako prangkahan ta mo kada adlaw ko maginulsol. Kada adlaw ko every time nga magpray ko, ang first part sa akong prayer is repentance gina, no? Kay igsoon bisan piling na to nga watay sala pero wa man gud ta kay balo. Nga naaday mga panahon nga nakasala ta sa og kalit o takabantay kay tao ra ba ta sa atong hunahuna baron sa atong pagbati something ingana bitaw mo na nga ako igsoon honestly to be honest every time nga magpray ko wa joy lain first part sa akong prayer igsoon puro na hinulso Lord susiha ko Ginoo pasaylua ko naman ko'y nasulti nga wa ka malipay na ko'y nahunahunaan nga wa ka malipay na ko'y nahimo nga wa ko kabantay nga wa di ka naymaya nga no? Ganahan ang Ginoo ng mga tao nga muangkon. Ganahan ang Ginoo nga mo admit ta nga nakasala ta. Tanawa. Okay, again, nai-share si Jesus nga story sa usa ka duha ka tawo. Okay. Nga nagampo dito sa templo. Ang usa Parisiyo, unya ang usa kobrador sa buwis. Lucas 18 sa 11 ta. Ang Parisiyo unang nagampo, nagtindog og nagampo sa kinaugalingon. Okay. Nagpasalamat ako kanimo o Dios nga ako dili hakog. O grabe no? Murag perpekto ba mampo. Nagpasalamat ako kanimo o Dios nga ako dili hakog, dili limbungan og dili himabay. Wow. Grabe, perfectionist. Dili himabay sama sa uban. Kuyawa. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kobrador sa buhis. Diba? Iya pang gitudlo to ditong kobrador igsoon. Nagpuasa ako duha ka adlaw matag semana so di yun na angay panghambog. If there's anyone right now who are watching nga hilig kag puasa, prangkahan ti ka, dili na garantiya. Di ta pwede maghinambog nga hilig tag puasa igsoon. Ako igsoon daghan kay ning duol nako. To be honest, daghan kay ning duol nako mga alagad sa Ginoo, mga pastor, mga kailan ako ka mga alagad sa Ginoo nang taana sila pastor. Ako kang nakita nga pinasahi sad ka, no? Himaya sa Ginoo lang, no? Moingon ko pinasahi sa Ginoo ko, himaya sa Ginoo, may atuan eh. Sige kag pasting pastor. Pangutan na ako. Kay ba ako sekreto niyo pastor, himastingon ka. Kay ba kung sa itubag nako. Grasya sa Ginoo tanan pastor. Magpasting ko inig Domingo ra gyud. Unya aside from that, usa ra ka kananan. Di ko pareha nang uban igsoon nga grabe mo dag fasting. Grabe, budag pasting grabe pila ka adlaw mo pasting. Absolute pag yun. Why kaon, why tubig? Ako igsoon, magpasting ko buntag. Pamahaw. Ana, Domingo pag yun. No? Pero, ako, laylahi man, pero ako igsoon, naningkamot ko, uban sa grasya, sa Ginoo nga, kana bitawng, ang akong lifestyle ni Lord, may maya siya. Kay, mao ni tinuod igsoon, bisan pag pila mo pasting ta kanunay og 40 ka adlaw pero ang atong lifestyle pag kinabuhi wa nalipay ang Ginoo way ipik atong puasa. Tanawa ang balik ko basa dire. Tanaw bulala kay ning ko ano Parisiyo. Nagpuasa ako kaduha. Ako duha ka adlaw matag semana. Wow. No? Wa gid siya gisulti dire igsoon nga negatibo. Puro gid ni mga positibo, mga maayo. Ug naghatag ako kanimog ikapulo, tighatag pa yun siya tights. Wow. Wa say sipyat.
sa tanan kong abot, tanang abot daw ning Parisiyo igsoon. Iyang kuhaan og 10%. Oh, grabe. Pero sa verse 13, tanawa ang makasala igsoon nga kobrador sa buhis. Verse 13. Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani muyahat ngadto sa langit. Namukpok siya sa iyang dughan ug nagingon, "O Dios, maluoy ka kanako nga usa ako ka makasasala." Tanaw. Ang kobrador sa buhis igsoon niangkon sa iyang pagkamakasala. Wala siya nagtago-tago, wala siya nagpaasip, prangka kay sa igsoon ug mao ni gikalipay sa Ginoo. Tanawa. Unya mingon si Jesus, sultihan ko kamo sa 14. Nga ang kobrador sa buhis ug dili ang Parisiyo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Wow. So katong duha ka mga tao igsoon nga nagampo sa templo. Ang usa ang Parisiyo. Nga ang iyang ampo puro maayo mao ni. Pero ang kobrador sa buhis igsoon makasasala, no? Iyang gi-admit ang iyang sala igsoon. Wala siya nagpakaroon ingnon, wala siya nagtago-tago igsoon, iya kining gisugid ngadto sa Ginoo. Nangayo siya kapasayloan ug ang resulta naluoy niya ang Ginoo. Ang resulta igsoon nahimaya ang Dios sa iyang pagampo sama sa giingon sa panultihon 28:13 ni Haring Solomon. Miingon siya diri, kung isugid kini og paghinulsol, isugid kini og paghinulsol ang sala ba og kaluyan ka sa Dios. So ang gihimo sa atong kobrador sa buwis igsoon makasasala. Iyang gisugid iyang sala, iyang giangkon ang iyang sala og nalipay na himuot ang Dios niya. Amen. So ang Ginoo ra igsoon dili malipay, dili mahimuot igsoon kung magtago-tago ta sa atong sala. Kung magtipig ta og sala sa atong kasing-kasing, kung magpaasip ta nga way sala, kung magpakaron ingnon tang balaan, pero sa sulod ay sa atong dughan kinahugawan. No? Sulod sa atong dughan na ay nagtago nga wa malipay ang Ginoo. Kung pabilin ta igsoon to all of the viewers right now, kung naamoy sala nga gitago-taguan diha, kung naamoy mga sekreto diha nga mga sala igsoon nga wala nimo gisugid, nagpakaron ingnon ta, no? Nagtago-tago ta igsoon. Nakita na sa Ginoo pero wa kakita ang uban. Kung imo nang sige isekreto da igsoon, kabalo ba mo igsoon sige ngon dire? Dili gayud ta mulampos sa atong kinabuhi. So, ang kanang sala nga tinaguan, magsilbi siya nga dakong babag sa kalampusan. Dakong babag aron kita pauswagon sa Ginoo. Dakong babag aron kita panalanginan. Dakong babag para maka-receive ta, makadawat ta og pinasahi nga blessing, milagro. Gikan sa Ginoo igsoon tungod anang gitagu-taguan nato. Amen. Sayang magpuasa ta, no? Sayang atong simba. Sayang atong pre-request, pastor. Mo piring pa ko, pastor. No? Mo piring ko, pak! Kaya ako nang tamnan. Ako anang pugasan, pastor. Ang akong pre-request. Na may uban mo nga na. Pero igsoon, ayaw na lang. Sayang. Ang mayo ni mong buhaton, mayo na itong buhaton, isugid na to itong sala. Ikumpisal na to sa Ginoo, igsoon. Isulti na to. No, di ta magtago-tago, igsoon. Kay kung magtago-tago ta, magpaasip ta, igsoon, magpakaroon ingnon ta, bisag daghan ang uban nakahibaw sa imong binuhatan, pero still mo justified ka di man na tinuod. Mauna, no? Nya, mo gamit pa kag bersikulo, mo ingon pa ka, ayaw mo paghukom. Ang tinuod mauni, di gyud ang importante ang kunon igsoon. Kung dili na to ang kunon atong mga kapakyasan, kung dili na to ang kunon igsoon, dili ta mo admit sa atong mga failures, atong mistakes din. Ato silang gitipigan sa atong kasing-kasing. Di ta mulampo sa atong kinabuhi. No? In other words, sayang atong mga kahago. Sayang atong effort igsoon. Nagsigitag trabaho pero tingata mura magbuslot atong panudlanan. Wa man tay natigom tungod kay naibabag. Dili kabuylo ang panalangin sa Ginoo. Dili kabuylo ang pabor sa Ginoo. Walay mahitabo nga katubagan sa atong pag-ampo tungod kay ang babag nini na kay sala nga gitago-taguan nimo. Sala nga wala nimo gi-share sa imong bana, sa imong asawa, sa imong ginikanan, sa imong mga anak, sa imong hinigugma. No? Pastor, lisod man gud paminaw ha. Pastor, lisod, pastor. Ug ako ning i-share, pastor, gubot depende na igsoon, no? Ako may advice ninyo kay daghan kay nag-advise, pa-advise nako ani. Dili na ko mo i-mention pero daghang nagpa-advise nako, pastor. Nakasa ko og adultery, wa kay bawo akong bana.
Vice versa, babae lalaki nagpa-advise nako, pastor nakasala akong adultery akong asawa wa kay balo, pastor unsaon man ako ni kung ako ni siyang i-share, pastor magubot among pamilya kay ba akong dili kadawat akong asawa, kay ba akong di kadawat ang akong bana, mabungkag pastor mahadlo ko. Igsoon pagampo, I believe ihanay na sa Ginoo, ihanay na sa Ginoo, tabangan ka sa Ginoo. Timan-i ang pulong sa Ginoo karong kagabion kung natay gitago-taguan ang grasya sa kaytas-an, posible nga mababagan. Amen. Luoy atong kinabuhi, mahimong miserable. Ano man, walay pabor sa Ginoo. Walay kaluoy sa Ginoo. Kay tanawa, unsay next line, no? Dili kagayon mo lampos sa imong kinabuhi kung taguan nimo ang imong mga sala. Isugid kini og paghinulsol. Sunod, aron kaluyan ka sa Dios. Ato pa rin mga igsoon, kung magtago-tago tag sala, kung magtipig-tipig tag sala igsoon, kung walay kaluoy sa Ginoo. Walay mercy ni Lord, walay grace, walay grasya, walay pabor sa Ginoo, walay proteksyon sa Ginoo, walay panalangin sa Ginoo, igsoon. Tanang buhat sa atong kamot, igsoon, makaingon ta mura magdimalas nga wa man tay dimalas sa Kristohanon. Pero makaingon ka nga naay dimalas nga naman tungod na sa sala nga imong gitago-taguan. Igsoon gidasig ta nining kagabhion, wala man ko kabalo sa inyong sitwasyon. Wa sa ko magtuo nga kani ang topic nga tong isgutan karon ning kalit ra man ni og cross sa akong mind. Kani nga verse hindi na akong gi-share ninyo nining kagabion. Maybe naay uban nga nagtan-aw karon diri nga naa mo'y mga sala siguro nga maulaw mo, unya wala ninyo gi-share bitaw sa basta something nagtago-tago mo ba nya nagpaasip mo maayo nga mauni, wa gid mo muangkon ba nga wa mo muangkon sa tinuod nga kondisyon nimo simong kasing-kasing. Sige ka og hambin anang sala nimo igsoon, sige kag tago-tago igsoon. Tonight, nagigistorya ang Ginoo nimo. Hangtod dili na nimo isugid niya. Hangtod dili na nimo angkonon. Ang pag-angkon sa sala, mga igsoon, is a sign of humility. Nagpaubos ta. Nga tao ra ta. Tao ra man ta. Di ba? Ako gali, makasala man ko. No, di lang nato tuyuan po. Dili na to himong rason nga dili ta perfecto tuyuan na to. Pagbuot og sala. Pero mao lagi ni igsoon, once makasala ta, unya moangkon ta, dili kay atong tagu-taguan nya ato pa yung salipdan og bersikulo sa Biblia, anna ato pa inong gipadako og maayo atong sala, ana. Once moangkon ta sa atong sala, igsoon, ang gipangita sa Ginoong pag-angkon ra, once moangkon ta, and then dili nato na siya tagu-taguan, igsoon, no, magsigitag tipig ana, ingon ra ba ang pulong sa Ginoo nga walay tinaguan nga dili ibutyag, ug mabulgar hino na ibulgar na sa Ginoo, maulawan pagkakalit, no? Lisod igsoon. Labi na kabalo na kas kamatuoran, pero ang sala imong gitipig-tipigan. Ug ibulgar ora na sa Ginoo. Ngano man, it's biblical. Ingon ang balaang kasulatan igsoon, ang naa walay tinaguan nga dili niya ibutyag. So naay gitawag og appointed time. Naay right time nga gusto si Lord nga iyang i-expose kay ngano man si Jesus mismo siya ang kamatuoran ug dili siya ganahag bakak. Mao nang iya gyud ang i-expose sooner or later usa ka adlaw igsoon. Mao nang sa wala pa nag-expose sa Ginoo diha, isugid na. Kung imo nang isugid igsoon, panalanginan ka sa Ginoo, kaluyan ka sa Ginoo, tanawa. Isugid kini og paghinulsol og kaluyan ka sa Dios, tanawa. Kaluyan ka, it means mga igsoon paboran ka sa Ginoo. It means mga igsoon nga atong prayer tubagon sa Ginoo, kaluoy. That's kaluoy. It means mga igsoon nga sadang mohangyo ta. Matandog ang Ginoo. Sa atong pag-ampo, matandog ang dughan sa Ginoo. Ngano man, wala naman kay gitago-taguan. Imo naman surrender ang tanan, imo nang gi-admit ang tanan igsoon. Amen. So, in other words, mga igsoon, ato ni siyang palawman. Ang blessing di ay ang kaluoy sa Ginoo, ang grasya sa Ginoo, ang pabor sa Ginoo naa sa pag-angkon nato sa atong sayop. Dili wala diha sa pagtago-tago na to. Kay ang tago plus tago equals kitan. Or tago plus tago equals uwaw. Kay gi-expose man sa Ginoo. No? Wa pa joy panalangin, uwaw pa kayo. No? Way pabor sa Ginoo. Way kaluoy sa Ginoo. Imo magitaguan. Apan kung atong angkunon ang atong mali, tao ra man gud ta. No? Nasayod ko nga ang ubang mga tao sad musabot sad na nato bisag unsa pa nakadako igsoon nga sala. No? Tao ra gid ta. Bisag kinsa pa mga dinihugan, mga anointed kayo nga mga alagad sa Ginoo, makasa gyapon na.
si Lord ray perfect. Kay kung mahimo tang perpekto, di na puta manginahanglan ni Kristo. Delikado na inong kay na, no? Again, igsoon, ang gusto ipaabot nga mensahe ni Lord for us this evening is ang iyaha dayong grasya, ang iyaha dayong panalangin, ang iyaha dayong pabor, ang iyang proteksyon, ang iyang milagro, igsoon, atong matagamtaman sa diyang atong angkunon ang atong mga kapakyasan. Atong angkunon, atong mga sala, dili na to tagu-taguan. Apan kung atong taguan, atong sala, niya samot, og atong salipdan, og mga bersikulo, magsigitag pa karon ingnon, dili daw tamulampos sa atong kinabuhi. In other words, mga igsoon, once natay gitawag og hidden sin, okay, gitaguan nga sala, bisag unsaon nato pagpaningkamot, bisag unsaon nato igsoon pagkayod, no? Hala kayod, sige kayod, igsoon, musamot maninong tagkalisod. Matingala ka kay nagsige kag kayod. Kayod dire, kayod dito, pero ning samot o kalisod, napay utang, nagukod-gukod. Naglibog na ka. Nga naman, namang kay sala gitago-taguan. Masayang atong effort, masayang atong pagkayod, masayang atong paghago, masayang ang atong mga hilak, mga luha, mga singot nato, masayang ang tanan kung dili nato ang kunon ang atong kapakyasan. Apan sa dihang ato ning isugid, atong hinulsulan, isurrender, atong angkunon. Angkunon ko na to, angkon kitang mao, nasayop bitaw ko, angkon ta. Di ba? Tao ra ta igsoon. Mao bitaw ning ingon ang the book of Lamentation nga, the steadfast love of the Lord never ceases. His mercy never come to an end. Tanawa, they are new every morning. Why is it? Nga niingon man diha si Prophet Jeremiah, nga they are new every morning. Why? Because God, si Lord igsoon, dili na ma-surprise. Expected na ni Lord nga makasala kita. Mao nang iyang mercy, iyang kaluoy ginabag-o kada adlaw. Kay kita tao ra ta, dili ta perpekto. Naay posibilidad nga makasala ta mo nang kada adlaw ta gitagaan og kaluoy sa Ginoo, kay kabalo siya nga kung makasala ta muduol ta sa Ginoo niya, tagaan ta niya kaluoy, iya tang kaluoy, ano? The steadfast love of the Lord never ceases. His mercy never come to an end. It means, mga igsoon, nga ang iyang kaluoy, no? Ang iyang kaluoy dili matapos, no? Never come to an end. They are new every morning. Great is His faithfulness, no? So ang kaalaaw, no, ang kaluoy sa Ginoo ginabag-o kada adlaw. So expected na ni Lord nga nagkinahanglan ta siyang kaluoy. Kaluyan ta sa Ginoo. Diha unsay giingon diri o? Panultihon 28:13, isugid kini ang imong sala ug paghinulsol, kaluyan ka sa Dios. Kaluyan ka sa Ginoo. So in other words, kung dili nato isugid atong taguan, di ta kaluyan. So sa tanan natong pagabuhaton, pasabot way kaluoy sa Ginoo, walay pabor sa Ginoo, magunsa naman ta. Diba? Unsa may mahimo nato kung wala ang Ginoo? Amen? Luoy kay ta igsoon, miserable atong kinabuhi. Apan sa dihang atong isugid ang tanan sa Ginoo, moangkon ta sa tong sala igsoon, dili ta sig justified mao ni no? Angkon na. Naa diha ang kaluoy sa Ginoo. Diha sa pag-angkon sa atong mga sala, naa diha ang panalangin. Naa diha ang pinasahi, mga igsoon nga milagro. Naa diha ang breakthrough nga dugay ra nimong gipangandoy. Naa diha, mga igsoon, ang katubagan sa imong mga pag-ampo. Amen? Sa dihang atong angkunon isugid ang atong sala igsoon. So dakog damage, no, kaning sala nga tinaguan kanang magpa-as-if ta ba? No? Dakog kay damage igsoon nga naman. It serves as the blessing blocker. Blessing blocker. Okay. Babag, no? May maka-cause og barrier. May maka-cause og may hindrance igsoon para ang blessing ni Lord dili kaabot nato tungod kay naisala nga atong gitago-taguan. Simple ra kay nga mensahe igsoon. Ang kuno na nato atong sala. Nadiha ang panalangin, nadiha ang grasya sa Ginoo, nadiha ang promotion, nadiha igsoon ang kalampusan, kalambuan, kauswagan. The moment we admit our mistakes or katong mga sala na to atong i-admit igsoon. Pero kung ato nang pugson kay magpa-as-if ta nga wa ka nakasa,
Mo justified ta nga imo jung tipigan nga aron di jud ka mahibawan. No. Mahimong miserable ang atong kinabuhi. Walay pabor, walay panalangin, walay grasya sa Ginoo. Sige tagkayod, grabe atong effort every day, naningkamot, pero ning samot tagkalisod. Naningkamot pero atong ugma noon magkagubot, naningkamot pero wa jud ni abot. Naay grasya manggali pero mahurot dayon. Matingata, dako man kog sweldo pero ngano nawa way pabor sa Ginoo. Amen. Apan sa dihang atong angkunon atong sala isugid. Ayaw sig tago-tago igsoon. Ayaw sa lipdi og bersikulo padak-an pa nimo imong sala ana. Ang kunon ang sala usa ka timaan nga nagpaubos ta nga dili ta perpekto. Ginoo ray perpekto. Ang kunon atong sala igsoon it means igsoon nga ming aksepta nga tawo ra ta. Nga nanginahanglan gitag kaluoy sa Ginoo. Amen. And after that nga atong giangkon atong sala igsoon wala na to gitagui atong gisugid. No, atong gisulti. Ay sig tago-tago. Kay ibulgar na sa Ginoo, mawawan pa ta, no? Samtang wa pa na diha mabulgar igsoon, no? Mao na hinungdan nga nababagan ang blessing ni Lord. Isugid na igsoon, no? Sa dihang atong isugid hinulsulan ang kunon atong mga sala. Diha na giposisyon na nimo, imo nang giandam imong kaugalingon aron panalanginan sa Ginoo. Kay wa may babag na. Ang babag katong nagtago-tago ta. Amen. Pero sa diyang ato nang gisurrender, gitugan nato sa Ginoo. Nangayo na tagpasaylo, gihinulsulan, giangkon, diha na magsugod ang mga pinasahi nga panalangin nga gikan sa Ginoo. To all of the viewers right now sa tanang nagtanaw karon wala ko kay balo sa inyong sitwasyon, but if ever, amen. If ever there's anyone right now who are watching this time nga guilty ka mura gikonbiktar ba agay na ajud agay ako gini pastor na igo man ko pastor na bukol ko, praise God. Igsoon kung naamay nagtan-aw karon nga nakay gitago-taguan diha nga wa kay baw ang imong banay imong asawa or what I mean is nakay sala diha nga imo jud nang gitipigan og maayo aron ikaw ray makaybaw. Igsoon kung gusto kag pabor sa Ginoo, kung gusto kag panalangin sa Ginoo, kung gusto ka og milagro, pinasahi, talagsaong butang nga gikan sa Ginoo, isugid na. Ayaw sigig tipig. Ayaw sig tago na kay maunay maka sa kalibutan pa makadimalas nimo. No, sa kalibutan ha. Kay ang Kristohano na nato sa Ginoo may malas ug swerte, blessed ta kanunay. Ug nata sa mga kawaladon ang Ginoo nay katuyuan, no? So again igsoon, sa diyang atong isugid na kung nay nagtanaw karon nga naa kay gitago-taguan gitipig-tipigan kay maulaw ka kay dili ka gusto nga madaot imong dungog igsoon ayaw na ingana, no? Igsoon sign of humility sa pagpaubos kanang moangkon ta. Og diha sa pag-angkon naa diha ang panalangin sa Ginoo. Diha sa pag-angkon sa tong sala naa diha ang grasya, naa diha ang kaluoy sa Ginoo, naa diha ang iyang milagro igsoon. Apan ang di malas igsoon ang tunglo naa sa pagtipig nato sa atong sala. Sige ngon dire, kung atong tipigan atong sala, atong taguan, sige ngon dire, dili gayud ta molampos atong kinabuhi. So walay progress, walay mahitabo nga success, no, walay promotion, walay blessing, walay favor ni Lord, walay protection, no, walay kauswagan, kalambuan igsoon, kadaugan wala. Ihatod pata sa kalaglagan. Kaya ang sala nga atong gitago-taguan, maunay mohatod nato sa kalaglagan. Apan kung ato ning isugid sa kahitasan igsoon, unya atong ang kunon nga tawo ra ta makasala gid ta. Dili nato tipigan, dili nato alihan or salipdan og mga bersikulo igsoon. Then atong gitugutan ang Ginoo nga mubuhos sa iyang mga pinasahi nga blessing. Nga iyang ibubo kanato ang iyang grasya, iyang tabang, iyang kaluoy igsoon. Amen? Again, igsoon to all of the viewers right now. Kung naay nagtanaw karon, wala man ko kaila ninyo. Pero kaila si Lord ninyo. Kay bawo si Lord sa atong mga sikreto ay matago sa Ginoo. Our God is an all-knowing God. Unsa na siya, pastor? Walay matago niya. Amen? So since walay matago ni Lord, kay balo siya kung naaman kaninyo karon nga namoy gitago-taguan, may paimo na lang i-surrender sa Ginoo, itugyan, mga ipasaylo, and then, ayaw sig tipig, ana, i-confess na, no?
naa ang blessing diha sa pagkumpisal nato dahil sa pag-angkon, no? Kung naa man gali tao nga nak-aware sa imong sala, unya karon gi-expose ni, unya karon gikatag-katag ni, unya ikaw wa ka mo angkon igsoon. Sayop na. The more nimo dili ang kunon ang imong sala, the more nimo ang imong kinabuhi imong gihimong miserable. Amen. The more nimo igsoon nga kana bitaw gipugngan ang Ginoo nga mo bless nimo. Amen. So isugid na to igsoon tao ra ta. I believe ihanay ra na ni Lord. Kung naay nagtan-aw karon diri nga uwa man pastor unsa wa ko kay bawo pastor ug ako ning isugid bastin mabungkag among pamilya. No. Our God is the truth. Amen. O ganahan siya mutabang sa mga tao nga mapainubsanon, madinawaton, willing mo angkon kung unsa may kapakyasan, kasaypanan. Amen. Ana ra na igsoon, no? Dili na ma-surprise si Lord ana. Mao na nga isugid na to, no? Atong itugyan, atong angkunon kung unsa may nahimo natong kapakyasan, dili na to taguan kay kanang pagtago-tago na to. Mao hinuunay maka miserable sa itong kinabuhi. Mao na hinungdan nga mababagan. Sayang. Gusto nung ta si Lord mo bless nimo. Dara, nakuha na nako ang point ani nga message. Maybe, and sure jud ko igsoon, maybe kani nga message gusto yun i-share ni Lord kanatong tanan this evening kay siguro na uban ninyo diri igsoon nga naamoy gitago-taguan nga sala. Nagtan-aw ka karon. Unya, si Lord ganahan na unta mo bless nimo, nakita ni Lord imong mga luha igsoon pero namang kay gitago-taguan. Mao na nga nakababag siya. Pero sa diyang imo nang angkunon, i-expose na para sa Ginoo. Then ana nga pamaagi, madayon na gyud. Wala na ibabag igsoon, mohanoy na, modritso na ang panalangin ni Lord. Ang iyang pabor nganha sa kinabuhi nimo. Amen. Di pa taan na, i-bless ta ni Lord igsoon. So, ano magtago-tago man ta? Amen? Tabangan ta sa Ginoo. Palangga ta sa Ginoo. Gipangga ta niya, mauning kani nga mensahe, gipaabot niya nato. Kay dili siya gusto nga naay magtago-tago nato. Gusto na siya mo bless nimo. Gusto na siya mo promote nimo. Gusto na niya nga iya kang pauswago na panunsaon niya pag-uswag nga naam day kay gitago-taguan. Ibulgar sana, isugid. And then after that, diha na magsugod ang mga pinasahi nga gikan sa Ginoo igsoon. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much Lord sa imong mensahe nining kagabhion Ginoong imong gipadungog kanamo. Salamat Lord nga imong gipahinumduman nga kung unsa ka peligro ning magtago-tago migsala. Kanang dili mi mo angkon bisag nakasala mi. Ang uban gi-expose na pero amo gyapong taguan dili na mo angkonon Ginoo Lord. If there's anyone who are watching this time, Lord God, nga naulaw siya, na siya gitagu-taguan, Ginoo, Lord, tabangi siya, Ginoo. Tagay siya kaisog nga muangkon sa iyang sala, Ginoo. Kay diha sa pag-angkon, sana nga nagpaubos minimo. Og mauna ang hinungdan, Ginoo, nga walay makababag kung mo bless ka namo. Kay amo namang gisugid, amo namang giangkon, Ginoo. Maybe ang uban, Ginoo, nga nagtan-aw diri ang ilang sala, uwaw kayo. Og siguro maglisod sila og angkon tungod kay balo siya nga dako, maybe dako og damage. But Lord, I pray nga ihanay nimo ang tanan because we believe that you are the God of order and the God of peace as well. So Lord, tabangi sila Ginoo. Kay importante nga wala gyud mi magtipig Ginoo og mga sala Ginoo kay according to your word nga kung magtipig mi, magtago mig sala Ginoo, dili gyud mi mulampos sa among kinabuhi. So sayang among paningkamot Ginoo. Sayang among mga effort Lord God, among mga singot nga nitulo, among kahago kung wala ra day mi makabot sa unahan, madismaya ra mi. Tungod kay naa mi sala nga gitago-taguan. So Lord, tabangi mi. I pray again to all of the viewers right now who are watching. Kung naa may nagtan-aw karon nga ingan na ilang sitwasyon, tabangi sila Lord. Tabangi sila Ginoo nga ma-expose ang kamatuoran ug dili nila tagu-taguan ang ilang sala. Holy Spirit, tudloi sila sa angayng buhaton. Aron ang blessing nimo Lord God, sigurado nga dili mababagan. I believe Lord God kani nga message imong
paabot ka namo nining kagabion kay maybe there's someone nga nagtan-aw karon nga gusto na jud ka mo bless Ginoo apan naa siya gitaguan. Nga may hinungdan nga nababagan ang imong buhaton sa ilang kinabuhi Ginoo. So again Lord, tagaig ka isog Ginoo. Sila or kami nga amo jung i-expose ang among sala nga dili mi maulaw Ginoo. Kung dili amo kining angkunon uban sa imong tabang Ginoo. Og we pray Ginoo nga imong ihanay ang tanan og andamon usab nimo ang mga tawo Ginoo nga makadungog Ginoo sa dihang among i-share kung naa man minahimo nga dili maayo Ginoo. Thank you Lord, salamat. I pray nga kani nga message Ginoo, kani nga mensahe karong kagabion Ginoo, mo ni maghatag namo og kaisog Ginoo. Mo ni hinungdan Ginoo nga dili nami magtago-tago og sala Ginoo. Kay diha day sa pagtago-tago og sala mao hinungdan nga mababagan Ginoo ang mga panalangin nga gikan kanimo. But let it be Lord nga naami kasing-kasing kanunay nga mainangkunon sa amuhang mga kasaypanan kay dili man sad mi perpekto Ginoo. Kasing-kasing nga willing mo angkon sa among sayop Ginoo. Willing magpatudlo, magpa-correct Lord God. Kay diha sa pag-angkon sa among sala Ginoo, naa diha ang pinasahi nga panalangin nga gikan kanimo. Again, thank you Lord. Salamat sa imong mensahe. And right now, Lord God, I pray to all of the viewers tanang nagtan-aw karon Ginoo ako nag-ampo. Kutob sa nakadungog ani nga prayer, nakakita ani nga live Ginoo, I pray. Lord God, unsa man ilahang need karon. Unsa man Ginoo ang ilang kinahanglan karon Ginoo, wako kay balo ani Ginoo, apan ikaw nakakita ka Ginoo. Nakakita ka nining tanan. Bisan ang ilang mga luha Ginoo kasabot ka. So Lord, I pray sigon sa ilang gipangayo, sigon sa ilang gipangandoy, sa ilang kasing-kasing karon. Lord, I pray mamuhat ka. Imong palihukon Ginoo, imong milagrosong kamot Ginoo sa ilang sitwasyon karon Lord God. Imong milagro, imong ipasundaya Ginoo. Imong gahom, imong ipatagamtam Ginoo sa imong mga kanakan karon nga nanginahanglan sa imong tabang Ginoo. In Jesus name. Tabangi sila Lord, if ever na nanginahanglan diri kumpletong kaayuhan silang balatian physically. Right now Lord God, I declare healing in the mighty name of Jesus. And of course, na nag-need diri Ginoo nagtan-aw healing emotionally kay grabe kasakit nga iyang nasinati Ginoo. Lord, I pray for comfort. I pray inner healing in Jesus name. Ayuha Ginoo. Walay malisod nimo Ginoo. Wala kay di mahimo Ginoo. Ang mga imposible namo posible tanan nimo. So Lord, mamuhat ka. Kung nay nagtan-aw karon Ginoo nga iyang need financial, nanginahanglan siya financial Ginoo. I pray, I declare financial breakthrough Lord God. Imong ipabati, ipakita nga ikaw ang great provider. Jehovah Jireh, the Lord our great provider. Walay magkulang kanamo kay imo ming tabangan Ginoo. So Lord, again, I declare financial breakthrough in Jesus name. Kung nay nagtan-aw karon diri Ginoo nga dugay ra siya nangandoy kaluwasan sa iyang mga hinigugma, kaliwat, kadugo, pamilya. Lord, I declare salvation in Jesus name. Kung nay nagtan-aw karon Ginoo nga nakinahanglan siya kagawasan, nakinahanglan siya kagawasan gikan sa mga gapos ni Satanas, gikan sa lain-laing mga addiction Ginoo, nga wa ka malipay Ginoo, wa ka nahimaya. Lord, I declare deliverance right now in Jesus name. Salamat sa tinud-anay kabag-uhan na iyang matagamtaman karon Ginoo sa pangalan ni Jesus. Tanan Lord God, naabay nangita karog trabaho Ginoo. I pray Lord God for an opportunity, open doors Lord God, para makatrabaho ang imong mga kanakan Ginoo. Kung na may mga naa sa negosyo karon Lord God, I pray Ginoo nga imong palambuon, pauswagon sa pangalan ni Jesus. Himua lang kapiyalan Ginoo. In Jesus name. All in all, thank you God. Salamat sa milagro. Ang kuno namong panalangin gikan kanimo, ang kuno namong kadaugan Ginoo, katubagan sa among pag-ampo Ginoo. Amo kining ang kunon uban sa dakong pagtuo, himoa lamang ming takos, himoa ming angayan Ginoo. Mao kining among pag-ampo amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan daan. Pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Jesus, nga mao imong bugtong agalon ug personal nga manluluwas. Amen and amen. Mabungahong kagabhion mga igsoon. Mingsinyas na akong asawa o akong anak nga mga ono sa midali na. That's all for tonight, brothers and sisters in Christ.
And this time, akong ibalik ta ng glory, dungog ug himaya sa tumbuhi nga Dios. I pray nga sa atong pagpahulay karon ang protection, ang presensya sa Ginoo ang iyang pabor mag-uban kanato. Ug sa tanan nga naa sa lain-laing nasod nga nanrabaho diha. I believe buntag ron diha no. Udto hapon baron I pray nga tanang buhat sa inyong kamot i-bless ni Lord. Panalanginan mo sa Ginoo. Inyong mga lakang giyahan sa Ginoo in Jesus name. Amen. So, thank you kayo no again sa atong mga subscribers, mga viewers, mga followers. Og sa wala pa kay balo no, sa dili pa aware sa atong YouTube channel naa. Okay? Bag-o lang na no. Mabungahong Kristohanon ang link naani nga caption. Ini-click ninyo igsoon dalhon mo dito. Again, Mabungahong Kristohanon. Okay, that's all for tonight. Igsoon, ampo, amping, abante. Para sa kamayaan sa Ginoo. Good night everyone. Good night Zion, Gian. Tanan diha mga nasa San Remigio. Okay? God bless everyone. To God be all the glory. Kita ta ugma. God bless again.